much. Maayong hapon sa nada meron sa Sagbayan. Kauban si Reven's Cracker. Magpuan mi gisugong manager. So ag atong vlog de karon kay atong i-explore ta mo sa bag-ong kanang open nga kuan diri sa Sagbayan, like mura siyag mall nga open na mall style siya, mura siyag altura siya na something nga na.
Okay pa ka diha dong. Luoy sa mga assistant eh. Kaluoy sa assistant. So, muna siya guys, ang entrance sa kaninga store. Hoy. Luyan mo tayo. So guys, maura ka to among vlog kang adlawas. Paningot ang taon ay alimuot mo kayo diri kay kauwan nun diri sa Sagbayan. Sumoto sa ug ka nang moari mo og Sagbayan, you can visit sa ZJF na commercial. Mura siya mini mall diri sa Sagbayan. So mao na ang first nga ako nga mall ng store diri sa Sagbayan. Like mura siya alturas bitaw. Nindot kay siya diri guys kay organize kayo ang mga tinda nila dire. Nindot kayo niya like di ka maglibog kung asay ko. Nasad sila baggage counter dire dapit. Mga to guys. Salamat. Bye bye.